sa New People's Army sa Hingog City. Ang dinakpan leader Nahukay ng mga otoridad ang kalansay ng taong pinaniniwalaang rescue sa mga sundalo sa kasamarang babaeng Nagkabakbakan naman ng militar at mga miyembro ng New People's Army sa Balingasag, Misamis. ng kanyang mga kasamahan matapos ang inkwentro sa barangay Mimbuli sa Lay, Misamis Oriental noong Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga sumusukong miyembro ng New People's Army o NPA sa Northern Mindanao para kalaro. Sa kalibutan, ang kalinaw o kahusay usa sa mga dakong damgo sa matag tawo. Apan unsaon kini pagkabot kung padayon ang panagbangi sa mga lugar diin puno sa kasamok ug walay panaghiusa. Asa man kini magasugod? Kinahanglan ba kayud nga makigbangi? Posible ba nga mahunong na ang mga kagugot? Kung atong sud-umon, makita o madungog nato sa mga pamantalaan, sa radyo, sa telebisyon o sa social media. Ang Mindanao giila nga pinakataas nga kaso sa insurhensya sa tibuok nasod sa Pilipinas. Samtang adunay bahin sa Misamis Oriental, diin nahimong puy-anan sa mga 8 grupo nga nakigbatok sa gobyerno. Karon atong sayron ang kahimtang sa kalinaw ug kahusay sa probinsya kaniadto og karon ug ang mga laka nga gibuhat sa lokal nga panggamhanan sa Misamis Oriental ilawom sa pagdumala sa amahan sa lalawigan Governor Bambi Iman. Sa usa ka dapit sa Misamis Oriental sa Barangay Banglay, Sitio Kamansi, lungsod sa Lagunglong, usa sa giila nga geographically isolated and disadvantaged areas or GIDAS diin sa milabay mga tuig gisudlan sa mga armadong grupo nga nagtala og dakong kabalaka sa kinabuhi sa mga residente. In Lagunglong, we concentrated our forces, our effort in the areas of Sitio Kamansi. It was abandoned by the community, the people in the area, because it's a haven or a stronghold of the NPA. We conducted military operations in the area, and the people who are at that time are influenced by the NPA, being influenced by the NPA, nagbakwit sila. In fact, pumunta sa munisipyo, and I would like to thank the governor for supporting us. Atong paminawan ang mga kaagi sa mga kanhi rebelde nga karon miduol na sa sabakan sa gobyerno gikan sa pagkapiyag sa mga propaganda ug mga pasalig sa mga New People's Army, Communist Party of the Philippines, National Democratic Front of the Philippines or NPA, CPP, NDF ug milisya ng bayan. Kung para sa ako nganong ninaog ko gikan sa bukid, tungod kay nahuna-huna na ko nga gusto pa na akong ikauban ang akong mga anak. Dayon di na nako kaya ang mga sakripisyo sa bukid. Mga kagutom, kakapoy, kamingaw sa pamilya kana. Si Miss Venus o Kapipay, nag-edad 31, mibalik sa sabakan sa gobyerno sa bulan sa Mayo 2021, gumikan kay nakauno na kini nga dili tinuod ang mga pasalig sa mga 8 grupo ug nagahandom kini sa maayong kaugmaon sa iyang mga anak. Si Jerabel Lipiahan o alias Dudes, nag-edad 36 anyos, nakakita sa kalainan sa kinabuhi nga anaa sa kabukiran nga ngitngit kaayo ug walay kagawasan apan may surrender kini tuig 2018. Ikan sa akong pagnaaw, ako nakita ang kalahian dako kalikan. Ang ingon nila sa una nga mga salbahis ang nakalingkod sa trono, labi na ang mga militar sa sandaluhan, salbahis daw. Ngayon sa propaganda sa kabukiran, ingon nga kung surrender mo, pat yun ning presuhon, bilangguhon. So, sa nakita na mo sa kausaban sa aming pagnaaw, ayaw man yung tratar sa mga sundalo. Tabangan ni nga maka-tunulda sa among kaugalingon, balik sa gobyerno, ang labi na sa among pangunauna, aming kasing-kasing. Usa ka managtiayon nga si Miss Jorlyn Estrada Pinatawan ug Mr. Aurelio Pinatawan Jr. alias Makmak, mi-surrender ni adtong Pebrero 9, 2019, duha ka tuig na gikan sa pagbalik sa sabakan sa gobyerno. Kami din pero sa
Saka sa akong bana 5 years siya sa bukid. And ako gid siya og kalahian nga naa na mi dinhi og sa una kay kung sa una mabulag niya ang among pamilya. Siya na didto kami sa ayang mga anak na ami sa ubos. Magkatimbulaag mi, daghan mi og maskin ang akong pamilya, mahimo na akong kontra tungod lang sa pagdapig dito sa taas. Nagpasalamat ko nga daghan mga training ang ilang gihatag sa amo nga maoy makasugod sa among pagkinabuhi dinhi nga magpadayon. Kay kung nagpadayon mi dito sa bukid, wa gihapon mi madawdaw nga kuan magkatimbulaag ra ang among pamilya. Sa pagkakaron, magpadayon mi sa kanang pagkinabuhi dinhi sa tabang sa 58 IB nga gihatag nila sa amo nga mga livelihood, among paningkamutan nga amo ning magamit o among mapuslan para maoy makahatag sa amo og panginabuhi nga makasugod niya. 5 ka tuig kaniadto nabulag ang iyang bana kaniya ug dili kumpleto ang ilang pamilya tungod sa pagdapig niini ngadto sa mga kadagkuan sa mga 8 grupo. Kaniadto hugot ang pagtuo sa doktrina nga gihatag sa ila apan sa panahon nga nasayra niya ang kamatuoran, nakita niya ang kaayuhan nga gibuhat sa gobyerno sa ilang pamilya. Kasamtangan si Miss Joreline Estrada usa na ka mushroom facility custodian samtang ang iyang bana misalmot na sa mga nagkalain-laing livelihood trainings gikan sa gobyerno o niadtong Setyembre 2019 miapil sa Civil Armed Forces Geographical Unit CONCAFCO. Si ni Carter Guminlaw nag-edad 35 usa na ka CAFCO apan kaniadto usa ka commanding officer sa platoon sa grupo sa mga New People's Army. Nakasinati kung unsa kadautan o kadako sa kalainan sa kinabuhi kaniadto nga midapig pa siya sa 8 grupo ug karon nga anaa na siya sa kiliran sa gobyerno. Inan sa didto sa bukid ug sa dire kay didto naglihok man ka didto wa kay sweldo na usa pa wa kay kagawasan kay gani kung ang ilang pasalig didto nga kining kung unsay imong hangyo ilang ihatag sa imo pero wala man na mahitabo suka didto kanang mo bisita man gani ka kung mangutana ka o unsay update sa imong pamilya dili ka pabisitahon kung naay unsay nahitabo sa imong pamilya kay dugay ka masayod kay kung kuan manggaling kung naanay nahitabo sa imong pamilya kung matay ba imong ginikanan kay hay nakapasayron kung wala na nalubong na kay ang mahadlok sila nga muli daw ka. Si Macario Kumpas, nag-edad 35, usa ka lumad nga lumulupyo sa sitio Kamansi nga misurrender ni atong Pebrero 2019 apan karon usa na ka CAFCO ug nagpuyo nga malinawon og nakaginhawa gikan sa kalisod kauban ang tibuok pamilya niini. Karon usa na ko ka CAFCO. O gitandi na ako akong panginabuhian sa una og dire. Mas dakong kalaiyan siya. Kay una pa lang kung unsay akong gusto mahimong mapalit ako siyang makaya na ako maabot. So kay ana naman ko'y sweldo na so kung dito sa bukid sa una, ang akong pamilya nagkahirap-hirap mismo gani bisan pag panglugaw lang sa akong anak, dili maabot. So kay crisis man pod, igo ra gyud sa among pangpanabon ra. Si Miss Rosalie Langka nag-edad og 40, usa ka lumulupyo sa sitio Kamansi, usa ka supporter kaniadto sa mga New People's Army apan karon iyang natandi ang kalainan ug kabag-uhan sa maong dapit kaniadto ug karon gikan sa kadalanan, sa panubig, sa panginabuhian ug hilabi na sa kahimtang sa kalinaw ug kahusay. Tiblang ko dadto so kay dati man gyud na ako igsoon nga na preso. So naingon man gud sila nga ako matabangan ko nila kay kaniang naadaw ko sila kaugalingon nga abogado. So tuod man ako nag-active ko sa ila kay aron matabangan ako igsoon kay dili man gud tinuod nga sala ko kano kagawas naman pod. O na pag-abot ako sa ila ha. Sige kog tabang sa ila, tigpalusot sa ilang supply so bisag gamay wala gid nakatabang sila. Kay sa last na nga mo yung kung hearing na asang abogado din man sila nga nilarga tuwa dito sa layo. So wala koy nahimo. So nakagawas na lang akong igsoon, gitabangan sa dimi kanamang goy abogado sa mga pobre di ay. So gitabangan ko. So nakagawas akong igsoon pero sila ang dinhi sa bukid
Dili gisa ko imong manandaot ko sa ila pero nagtug-an lang ko sa mga turan bisag gamay wala gid ko natabangin nila. Oh, bisan pag wala gid bisag gamay, bisag kumingking na lang wala gid ko natabangin nila. So mamanggaling na natong panahon na si Sir Makasarti, so mo'y nagtabang sa ako nga ma-clear me, so nagpa-clear me. Sayop di among gibuhat. Sayop gid among buhat katong ako nagsuporta ko dito tigpalit sa ilang mga kuan. Pero dili sad ingon nga kuan kay mahadlok man sad mi kay niabe sila dinhi sa bukid kami sa among pangumahan ara sa bukid. So mutong na-clear mi Sir Makasarti sa iyang tabang ni Sir Makasarti pag-clear sa amo nga clear gid mi. Karon nagbalik na gid mi sa gobyerno. Matilud-ano na gid kinasing-kasing kay nga akong anak sad kaamayan karon. Samtang sa laing dapit, ang sitio Kalaan sa Barangay Minalwang, lungsod sa Claveria, nahimong dapit sa panagbangi sa mga 8 grupo. Tungod sa kagubot daghang mga pamilya ang nahadlok alang sa ilang mga kinabuhi, hinungdan nga mas kipili sa mga lumulupyo niini sa pagbiya o pag-abandona sulod sa napulo ka tuig imbis mahimong mga supporter sa New People's Army ug mapahimustan sila. These are the areas na pakita natin na ito inabandon previously because of the security situation and then deprived of government services before, but right now naayos natin. So this is to show that the government is very serious this time around to provide them with services. So with the help of the different line agencies ng ating government in line doon sa marching order ng ating President for the whole of nation approach to end local communism conflict. Nag-ipon-ipon doon yung mga government agencies. So, hindi na kami masyado nahirapan. And then, comes in yung tulong ng ating local government units in those areas, yung kanilang cooperations, we made it happen. Pero continuous to. Pinaagi niini mga testimonya sa mga kanhi rebelde na pamatud-an nga dako ang kabaguhan nga nahimo sa ilang mga kinabuhi sukad nga misurrender na sila sa gobyerno. Pinaagi sa 58 Infantry Battalion ilawom sa commanding officer niini nga si Lieutenant Colonel Ricky Canatoy nga walay puas ang pagpaningkamot alang sa pagpatunhay sa kanino ug kahusay sa probinsya ug labaw sa tanan ang aktibo nga partisipasyon sa lokal nga panggamhanan ilawom sa pagdumala ni Governor Bambi Imano nga suportado kanunay ang mga kasundaluhan sa pagpatunay sa kalino ug kahusay pinaagi sa pagtunol og mga batakang serbisyo alang sa mga kaning rebelde aron sa himpit mahimo ng malinawon ug hapsay ang lalawigan sa Misamis Oriental. What we did is to reach out on them. To reach out to them through the means of patulad ng ginagawa natin ngayon sa PIO para makaabot sa kanila to radio programs, dialogue, pulong-pulong, and then most importantly itong family. Isip kasulbaran sa insurhensya, sa tuig 2019, gisugdan na pag-implementar sa probinsya ang nasyonal nga programa nga giuluhan ni President Rodrigo Roa Duterte nga naisubay sa Executive Order No. 70 o mas giila nga whole of nation approach din ang probinsya gitakda aron sa pagtukod og Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict or ELCAC. Tuig 2020 diin misulod ang sakit nga COVID-19 sa Pilipinas, daghang mga hagit ang giatubang sa mga kasundaluhan ug mga kadapuan hilabi na sa pag-implementar sa kalinaw ug kahusay sa probinsya. Apan wala kini mahimong babag alang sa pagkatud sa mga batakang serbisyo alang sa mga igsuon nga walong grupo kaniadto o mas giilang nga mga former rebels. Subay niini, nibago lang sa Abril 14, 2021, ibisita ni Governor Bambi Imano kauban ang tibok pwersa sa mga kadapuan sa lokal nga panggamhanan alang sa pagkatulog serbisyo sa mga kaigsuonang lumad sa sitio Kalaan, Barangay Minalwang, Claveria alang sa pag-apud-apud og mga food packs, seedlings, bugas ug uban pa. Katimbayayon sa lokal nga panggamhanan sa Misamis Oriental, mga line agencies nga nagpaabot sa mga programa niini nga One Desk Adapt a Community Program di nagtinabangay ang mga line agencies sa Department of Agriculture alang sa pagpabarog pag-usab sa komunidad nga kanhing gubot o gilabihan kasamok nga dapit inubanan ang ubang mga national government agencies.
Kini atol sa formal nga paglunsad sa Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict or MTF-LCAC sa lungsod sa Claveria. Atol sa maong kalibutan, gisiguro ni Governor Bambi Imano ang mga lumad nga mamahimo nga luwas ug masiguro nga aduna sila mahimo nga pangilabuhian, maayong kadalanan, transportasyon ug labaw sa tanan ang seguridad sa ilang kinabuhi, pinaagi sa puwersa sa 58 Infantry Battalion di nagtukod og 10 ka forward bases o detachments sa tibuok palibot sa komunidad aron masiguro nga luwas ang ilang mga kinabuhi batok sa NPA, CPP, NDF ug milisya ng bayan. Kini mao'y magsilbing na tubag sa mga suliran sa insurhensya o uban pang mga armado nga mga panagbangi o hulga pinaagi sa paghatag og prioridad o panaghiusas sa pagpanghatag og mga serbisyo o mga social development packages gikan sa gobyerno. Ang whole of nation approach kini naglangkop o nagpasabot sa mga stakeholders, mga militar o mga pulis, dili lang sa gobyerno, apan apil sab ang komunidad mo'y apil ng misyon. Kalabot dinana, ang lokal nga panggamhanan sa Misamis Oriental nagbuhat na og mga dagkong lakang pinaagi sa buhatan sa Provincial Social Welfare and Development alang sa paghatag og mga batakang serbisyo alang sa mga kanhi rebelde ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ECI. Isiplakang sa pagpatunay sa kalinaw ug kahusay, gitutukan sa lokal nga panggamhanan ang paghatag sa mga programa sama sa livelihood ug financial assistance ug pagproseso sa birth certificate sa mga kanhi rebelde. Gitutukan sab ilawom sa pamunuan ni Governor Bambi Imano ang pagpalambo sa bagong provincial jail nga gitukod sa Barangay Apas, Initaw, Misamis Oriental aron matubag ang pagkahuot sa bilangguan. Farm to Market Road sama sa kaanindot sa bag-ulang nga provincial road sa Alubihid, Kalatkat, Tugasnon, Sungay nga nahimo og dakong kahimuan tungod kay mas dali na ang pagbiyahe sa mga produktong pang-agrikultura sa mga mag-uuma sa maong dapita niadtong Mayo 21, 2021. Water Supply System Project sa Sitio Kamansi, Lagulong nga bag-uhay lang nga gi-turnover ni adtong Hulyo 2, 2021 alang sa mga panubig sa mga residente niini katimbayayong ang grupo sa mga kasundaluhan, kapulisan, mga pribadong sektor sama sa Minergy Power Corporation ug FICO Community Outreach Program ug ang 58 IB nga dungan sab naglunsad sa Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa lungsod sa Lagulong, distribusyon sa mga sitnings, libre nga edukasyon ug uban pa. Patuod nga nahimo kitang magmalampuson sa isgutadad sa pagpatunhay sa kahusay kalinaw sa lalawigan sa Misamis Oriental. Si Governor Bambi Imano usa ug ang atong lalawigan sa giila nga very active and supportive as far as peace and order program for the entire country and especially for the entire Mindanao and specifically in Region 10. Gipasidunggan kita pinaagi sa 4th Infantry Division. Gani kita mismo ang midawat ni adto sa maong pasidungog isip representante ni Governor Bambi Imano. Ugusan ni ana paganhi ni President Rodrigo Roa Duterte adtong panahon sa pagkahimo sa usa ka okasyon sa LCAC or End Local Communist Armed Conflict nga gipahigayon sa USTP. Gikan sa nasangpit nga kaagi sa mga kanhi rebelde, dulom og gitngit ang ilang kinabuhi kaniadto apan karon nga anaa na sila sa sabakan sa gobyerno, hapsay og aduna nay kalinaw ang ilang mga kinabuhi. The effort is continuing. Hopefully with the help of everyone, kasi whole of nation man ito, no? Hindi lang ito problema namin. And Army cannot solve it alone. 58 IB cannot solve it alone. Kami lang itong insurgency problem. So we really need the help of everyone. Ang Misamis Oriental, ubos sa pagdumala ni Honorable Yevgeny Vincente Bambi Imano, nagserbisyo sa 23 ka mga municipalities, 2 component cities ug 424 ka mga barangay sa hapit sa 9 ka tuig. Sa iyang pananaw ug masanag nga kaisipan, ang probinsya nahimong usa ka labing maayo nga probinsya tungod sa hilabihan kadako nga mga kalambuan nga makita sa iyang 8 pillars ug usa na niana ang peace and order. Sa tanan nga mga kalambuan nga nahimo sa probinsya, kini nakapausab sa kinabuhi sa daghang mga misamisnon hilabi na sa natad sa kalinaw ug kahusay. Makabot lamang ang kahusay ug kalinaw kung nadunay panaghiusa sa matag individual.
Inubanan sa maayong pagdumala ug pagsinabtanay, ang tanang butang makabot lamang gayud kung anaa ang paghigugma sa kalinaw o hunungon na ang mga panagbangi. Kinahanglan itanom sa matag kasing-kasing nga wala kitay kaaway tungod man kay ilawom kita sa usa ka nasod. Sa sakto nga pagtinabanga, mahimong daghan pang mga tawo ang mamaayo ang kaugmaon ug wala nay kasamok pa.